So what's up mga choy? Nakoy paila-ila ninyo nga klase sa dahon murag kaandro. So mga choy, so karon nate atuon vlog na ako ni kay para ma-remember niya yang balik-balik og lantaw niya og alos asya mo ganang lantaw ni. So mga choy, bandi na kay murag nanapoy bamba man makita na daw. So karon di na to dugayon ni. Mo abante ni kita. Abante mga hakog. Nakita na mo na dire. Muadto na ta, choy. Shout out na ito sa kanang mga ka-groups. What's up mananap? Chal. Pero mo niyo, birthday boy. Wala sila birthday boy. Birthday bro. Sa masulti mo. Birthday boy. Agang tasliog ako dito ha. Ano yung paborito na ko, tasliog. Dinliming. Kani? Oh, kau na si Rone. Hello video. Ay, hila video. Mana nga nagpay banded ang adlaw ni. Mana mga sipok. Birthday boy. Kapoy kay Migo. Dinatan mo sa bali. Di na rin. So mga choy, luto me, tabang migutan kay para dili ingnon nga magagnaw. Hi video. Tara mo birthday. Guys, may buntag ka ninyo para niya. Oh, sa'yo po na pagkabuha ka, Corazon. Wala pa niyo na? Oh, para di kigahi. Kira. Oh no! Pet, o yun raga na. Uyo na ko anak sir, kay may mo, yung birthday. Pet, unsa sa gula pet kan sunrox ang kilid mo? Wala lang sa luto mo ginani minudo. Wala din sa rocks kay karon wala yang lansa. Sa milabay nga mga oras, nasuddan naghangin ang mga utok nila.
Nanayaw na halos ang mga tawo ug mauni ang hitabo. Balik lagi mon. Yang usay masulti mas manin yang. Lami kayo ng mani yun. Mas lami kayo ng tagiyas mani. Ay mani. Si tigas mani. Kanay. Pero guwapo gini ka bro. Nagsuon sila bro. Si Marcel nga katong bayi. Dire ko. Dire ba? Parehas na doon. Guwapo gini. Si Facebook niyo ma'am. Kaya dito. I-subscribe lang mi sa YouTube. Humanamo nga naplastar og nangabot na ang mga bisita. Nangaon na dayon me. Og naa may giandam nga prank. Ang Sprite nga bottle gisudlan na mo og tubig. Og mauni ang nahitabo. Oh no. Tubig mo ni Marsha. Mayo kaya na kasi. Mamo ra gadala ko cellphone. Round and round we go, losing self-control. I keep telling myself, but I don't wanna let you know. Is this what we become? Strangers on the run, looking for something, chasing the sun.